Kanang padayon ta sa atong tema, no, daghan man yung hagit ning kabatanon kay mismo ang pagkabatanon hagit, no, kay inigsuod ni mo pagkabatanon daghan na kay kag mga aspirations, daghan na kay mga dreams, ang uban pod kay daghan na pod kay silang mga bagahi sa problema, brokenness, kay makasabot naman sila hinahinay labi sa setup sa family nga dili maayo, no, muna nga atong tanawon nya kinahanglan ko no nga muna-huna tagawa sa box kay ug nata sa sulod kanang na sa box muna-huna mura magma stereotype na to ang mga tao bang mga batan-on nga wa na ta di na ta ka-adjust sa ubang mga cases nga kinahanglan kay ilang taon muna si Mama Mary. I'm sure sa iyang inahanon nga kasing-kasing daku kayo ni horizon daku kay ni nga kanang area of consideration nga siya sa iyang kaayo sa iyang gugma o kaluoy nasayod yung siya unsaon niya pag matutoy ang mga kabataan nga madani unya mahigugma yun sa atong Ginoong Jesus o sa Ebanghelyo nga mawang iyang kinabuhi no nga ug mapuy-an po niya sa kabataan nun sigurado yun malimtan yun ang tanan malimtan ang tanan kay ganahan pa mabuhat sa kanang kabubuton sa Dios niya. Una, usa sa mga questions karon nindot kay propose na to ani kay sa pagform sa youth usa ka point yun importante kay ang freedom. Unsa ang pagsabot ang freedom sa usa ka tawo, ang kagawasan sa usa ka tawo, no? Brother Marlon, unsa may mong idea ng freedom kay daghan kay nalibog ano yung sila nga kay nga ako aman ning katungod, no? Sa ako lang ang gabi, Father, no? Sa mga tigpaminaw, ang sa ako lang pagsabot ani nada unta na atay giingon nga sa atong kagaling nga responsible freedom. Kung freedom lang as in freedom ang pagka paghisgutan, kaingon ko nga ako ay bahala sa akong kagalingon kay ako ra man eh. So kay labot sa ako kay ako akong kagalingon na akong kinabuhi ni akong gikuan. So wala, and that means that kahit bisag unsa ang imong himuon, okay ra. Kay responsible sa imong kaugaling. Pero responsible freedom para sa ako, this should be a responsible freedom. Nga, maayo ang imong pagtanaw sa imong gibuhat. I mean, kanang naakay tumong sa imong gibuhat. Klaro ang imong gihimo. Klaro sa imong, according to the moral standards sa atong simbahan o sa atong, sa atong simbahan. Kay kung dili na in line with the moral standards sa atong simbahan, of course, there is a consequence, negative consequence. So, kung responsible ka sa imong imong freedom, you should know how to weigh negative and positive, and of course, you should, I suppose, you should stay in positive. Kay kung naaka, kung imong pilion sa ang imong freedom, pilion mo negative imong kung anon, imong himuon, of course, you will reap negative consequence. I think nya kanditan Brother Madon dili kay ko form, no, ako ang tao nga dili kay ko form, walay nakatudlo nako. Sa bata pa ko hantud nga nabatan-on ko ay nakatudlo nako unsay morally good unsay morally evil. Then diya nga punto na ba ko responsible freedom gyapon, in the sense nga mo decide ko kung kana maayo ba o dili or ikaayo ba sa tanan or sa sumala lang gisulti sa uban. Nya dayto dili dayto siya kay ang tinuod gyud ay ganang wala day dito sa mga gipangsulti sa uban kasi may influence man ta sa sa pangsulti sa uban, di ba? Kanang ma-apply ba po na bisan sa inana nga cases kung naa ka father awareness nga ang Dios naa nagud na kay suppose ang gusto kong ipaabot ay kanang ang imong conscience naglihok, I mean open ka sa inspiration sa Ginoo. Dili man ang Ginoo siguro magingon nga sige himuan na kay kabalong ka nga. Dili na mabisan dili ka well-founded morally well-founded. Kay ang konsyensya mo tukmod mo sa nimo og himo og maayo. Yan bag-o ra kay nakadungog ko. Oh, una na to uminahon si Brother Jonathan, no. Nakadungog ko sa kanang moving unplanned kay kini si Abby Johnson yung mo'y nagsulat aning libro and plan nga kani ay na-convince kaya siya nga nagtabang dito sa mga babae nga na ay problema. Mamunong magpakuha ba
So, para niya, na-convince ko siya nga, nagtabang ko siya itong mga babae. No? Kaya gituluan mo sila falsely, unsa may tabo diha, ang bata ko na dili masakitan, nga okay ra ko no, okay, wala pa ko, and then, masulbad ang problema sa tao, okay, wala na to iyang mga kanangunang-unaon, nga, dili pa siya ready, ano ba no? So, na-convince ka si Ana nga, thoughts mo to nga, nag-serve siya for 8 years, nga, love kanya yung work, nga, siya may directress dito sa Osaka abortion clinic. Kung ako na-serve sa Texas man niya, human na to kay, nakakita man siya sa, unsag yun, hitabo sa sabakan sa matagi abort ba no? Nga, nakugang siya kay ambi niya o ang bata sa sabakan, dili ra mo react ba kung nai instrument bito nga ikuan para nga suyupon siya, ano. Palayo mo ilay ko ng bata, sikat na gitsa, there's something painful. No, sa to pa, ang bata makabati siya nga nai danger. No? Muto nga dito siya na na-open ang yung mind. So, second, nandit kayo ito nga, i-relate na to sa, kay, para niya, responsibly free yung kaya siya nga, maayo ito yung gibuhat. Nga, no, kay giilad sa siya, no, wow, siya siya kabalo sa whole story and kanang agenda, aning, kanang enterprise sa kanang abortion, yun ba nga. Grabe kayo. Muna karon nahimo naman na siyang film, gisalida naman na karon sa Amerika niya, ni-top na siya, ni-abot niya sa support box office sa tanan niya. Pagsulodan ng movie, imbis nga R-13 ang ilang qualification, gihimong R-rated. Aron dili makatanaw itong mga Batan-On. Imbis nga, maayo kayo ito para sa mga Batan-On ba? No? So, muna, makita na ito no, nga. Nindot sana kay sa tinod lang kung panitan ang intention ni mo maayo ra, pero wala kay klaro nga kana bang inunta understanding sa moral issues, pero maayo ra man tumong luwason lagi kadayon sa Ginoo nga di ka mapadayon sa yup nga mga paninguha. Muna nga di sa ta mahadlok no nga tong mga kabatan-onan karon nga wala kayo formation no, nga mawala na lang gina sila kay wala sila formation. Kaya naman ang Good Shepherd, no, naman si Lord. Nga naapod si Mama Mary, nga mother of the Good Shepherd. Nga mo po'y nag-form sa heart ni Lord para nga sa iyong human nga affections, iyang madala ang tanan, no, to love the Father. No, nga, musalig sa Father nga merciful and loving. Nga, diha nga punto. Muna, ang film karon niya na lagi si Abby sa iyong mga interviews. I hope kanang kanman naminaw na to karon, tanawan ninyo sa YouTube ang mga kanang interviews relating the movie entitled Unplanned na coming from the book na gisulat ni Abby Jones. Kaya yagin na yung story. Yan yung siya nga, dili na yung story about abortion, but it is a story of God's mercy and love. No nga, nagpakabana dyan ang Ginoo sa mata kinabuhi nga naa sa sabakan sa kainahan. Bisan pag bunga na sa kasaypanan, bisan pagbunga na sa mga diskrasya o guban pa, kanang nagpakapana dyan ang Ginoo kay inanak kasagrado ang kinabuhi. So, unsa pa ka mga Batan-On, no nga, na nagit sila'y hamtong kay nga, kanang, ano bang, napuyan ba silang kinabuhi nga, na sila'y desisyon, na sila'y kasing-kasing, na sila'y huna-huna, na sila'y mga panganduy, na sila'y, unsa pa ka, no? Brother Jonathan, imo na nilon. May gabi isa tanan, may gabi Father. Yes. So kung magisgot mong gusto og freedom o kagawasan, no, lapad kaayo siya kung atong unahon-unahon. So labi na kung karong panahon na, no, isip Batan-On, makaingon siya nga, I have my own freedom, naway kagawasan. So pero ang nakapait lang is sa lain-lain nga paagi nilagi pagawas ang ilang freedom. No, freedom of expression, freedom sa ilang mga speech. Wala sa tanan, para nila, kay tungod kay mooman ang ilang naandan sa imo pangingon Father nga sa pagkabata o adyo'y nakatudlo, para nila sakto sila kay wa may nakabadlong nila, wa may nakasulti nga sayop na. Okay, mo naman ang gikan sa pagkagamay hantud sila ni tubo, murag na nature na nila ba. Kakon ko ana sa naadto mo gikuglaing nasod no nga kanang mission nagi mga lugar nga kanang magsulob og kanang grabe kay nga sa timodes kay wala ra gyud nila kay nagtubo silang gasulob anong mga
open kayo tanan, revealing yung kayo, wild, baliwala, radyo nila niya. Mga tao sa nga, banalan na po silang ako. Pero sa mata sa lalaki, lahig yun. Lahig yun, kumalita ang babae, nagsulo, ganang kon. Magkuhan yun, gyapon ba. Pero mo lagi na, kanang, wala rin nila. Well, di yun sila makasense nga. Kana day lang yung pamuhat nga. Di na siya dilema. Morally good. So, muna, ano nga, kung muna, sagayon pa ni mo, Father, nga, kung wala d'yo'y tao, nga mo ay mutudlo nga doon nila, disod kayo nga, mapadayon ni siya nga, maong inang kinaiya. Okay, ang ilahang pag-growth, ang ilahang pagtubo sa ilahang kagalingon, nga magkaingon sila, sagayon pa na ako nga, ah, sakto ni, kay, mogo ni pirmi akong gibuhaton. Sukad-sukad, muna good ni akong gihimo. No, pero, muna, along the way, no, di man po nato, di man po takibaon sa plano sa Ginoo, sa tao. So nga, kung ang Ginoo na ganin yun may mulihok, no, muna nga, sama pa to sa mong story ang ganyan, Father, nga, once tandugo na ng tawahana sa Ginoo, nadyo'y kausaban. Amen. Pero, ang, muna nga, nakinahanglan yun og mga instrumento, nga para nga, mo'y mutandog ni mong mga tawahana. Tinood. Okay, dili man na sa ingon nga, ay, sayop man dito kung kuan. Hindi man siya kaamgo. Kung walay tao nga, mo'y mo paamgo nga ito ganiya. No? Unsa ka no? Sister, unsa kayo mo noong na may tungod anak ba nga? Patandagan kayo mga babae karon nga. Free ka silang expression. Like, kanang mag-post nga, kuan ba? Naka two-piece, naka kuan nga. Relax sa bito kayo nila. Pakita sila silang mga, kaya kanang, hasta ng mga pangtulog nila, ilang ipos, ano. Unsa kay ikaw, yeah. Sister, nakakasonis lagi, Father, or nakajaging pants, pero perdi pong pitinga. Pitinga, ano, no? Nana ba? Unsa kay ikaw, babae man siya ka, anya ba, tanon kayo, ambot lang kung naka-experience pa ka nga, something ang mura nalipay sa ganga, mga ka nang naka-post kong something, ang ngayon ka, ano ba? May gabi sa mga tigpaminaw, kanang, ako usa ka Batan-On na kasaksi anang usa ka mga kanang ambutang, no, nya sa karon nga atong gisgutan ang kaning freedom. About sa kagawasan o freedom sa usa ka Batan-On og labaw na kanang sa kanang pag-post sa social media, like kanang mag kuan na murag mag bikini or unsa ba na. Kay ang akong masultian na, Father, is kanang kita gyud kay ang mga Batan-On nag kuan gid na sila og kaning mga ay nagbasi or na-influensyahan na gina sila sa kaning kung sa mga tao nga nagpalibot nila niya. Isip sad sa usa ka Batan-On ako, usama ko sa nagdala sa youth karon, yes, sa Mambaling, yeah. Kanang ginadili gid na ang kanang pag-post sa social media kay tungod kami mga modelo sa mga Batan-On. Unya kami may gilantaw sa tanang mga youth sa Mambaling. Unya karon sa ang ako alang kay is kitang tanan na amang gitay desisyon, no, nagbase ra ta sa atong desisyon kung unsa atong kanang pilion, ani ba ta sa maayo o sa daotan. Sakto pod. So maayo ta pag atubaga, Sister, da. So kanang na kainumdum sa ko akong gibalik tong akong gisulti no about Abby Johnson nga kana bang ang nakapa tandog sa niya usa nga medyo siya na mahigmat ta siya kay na may mga mag-rally dito sa tubangan sa kanang clinic kasi karang mga katoliko ba yung mag-rally niya, singgitan sila dito nga ay mga baby killers mo, mga kuan mo niya, sila dito nag-prayer ang mga kuan kumuno dito sa Amerika, for, no, mga pro-lifers ba mag-prayer kasi sila dito rosary, mag-dalawag imahin niya, dekas ang nga ang kanang mga laton yung may gisudlan sa mga aborted ng babies. Itong gipray over itong mga tuwa dito sa gawas. Ay, touching kayo. Nga, madun nag-i-effect ang kanabang kanang prayers dito sa mga tao nga nagpakabana. No nga, kining atong panahon karon sa Money Year of the Youth nga gitagaan dito sa simbahan ang mga kabatanunan o kanang panahon bito nga mailan ni nga, uy, this is yours, no, the church is yours. The world is yours, no? You have all the power to change the world because you have good dreams, you have the strength, you have the energy to continue hoping and, you know, kana ba, nga nag-i-say,
Pope Francis, nindot kayo yung gisulti ani bayan sa kanang dreams, ba ningon siya nga. Kana, so, dear young people, you have these brilliant stars, kanang mga, nindot kayo nga mga pangandoy ba, which are your dreams in your heart. They are your responsibility and your treasure. Bandi, di ko nun, responsibilidad na dool na kayo ito dito sa responsible freedom, ano. Then make them also be your future. No? This is the work you must do to transform today's dreams into the reality of the future. And for this, it takes courage. So carry on with courage. Courage in the face of resistance, of difficulties, of all that extinguishes our dreams. Nung balik ko atong sister, kasagaran manggod sa mga babae, ganahan sila i-appreciate, no? Muna nga mo, mapakita nang gud sila ng mga sitwasyon nga ma-appreciated sila sa mga tao nya. Karon kay uso man kay kung sa kadaghan ng ni-like, sa kadaghan ng mga comments, mga followers. So, hala, ang mga bata na maglumba. Maglumba gid sila og pa nindot tay. Pa okay ba sa ilang mga post nya? Naira ba ini gawas karon si Pope nga umbat unsa na siya, murag instructional or cyclical baka na para sa mga youth na about the social media na si Pope yung ginagitagaan o dako nga marag Christus vivid man siguro ang title sa kwan nga buhi kayo si Lord yan na siya. It's okay nga connected mo kanunay sa internet basta kay ayaw lang i-lose ang connection ni Lord. Hindi si Pope siya, okay raman nga conscious kay kasi imong connection sa internet basta kay ayaw lang i-lose ang connection diya ni Lord, meaning na ang imong pagbuhati sa net is also about the Lord, dili lang kanang sa imong kaugalingon. Kay sa kumamatik din jud murag bisan sa mga kanang kasiyanos kay nga mga tao usay makabantay ka ba, makalimot ang tao ba nga kato day dili na day projecting about Christ, well, dili na day wholesome, dili na day kwan kay basta na lang tanag post niya usay ang uban na mahog naman nga vanity na lang ba or just a mere kanang kwan lang para pasang oras lang ba gi kwan lang ba nga makigibuhat wala akong buhaton murag wala na intention ba, why am I doing this, para asa man, is it for the glory of God, is it for my sanctification and salvation, will it create good, no, sa mga tao nga nagtanong. Kaya usay useless naman, pointless na ba ang gipang post, dili na bito kwan nga. Apil sa mga anak, kami mga pari, mga religious. Sa mga kamati, wala, ano may puso niya? Sa mga anak, sa mga, pwede naman tagwala. Ano mga anak ka ba? Pero, lagi, this is a struggle. This is the struggle ba nga? Kanang, ang atong pagkuan, paggamit sa social media, labi ng kayod kayo, mga batanon ko na naman yung social media. Hindi, naman yun na ito na mausap. Kaya na naman yun na diha. Naman mo na nga, nindot kayo ang game ni Pope karon niya. Kanang instructions for the youth about social media. Pasalamat ito sa atong Santo Papa o sa simbahan yung nagpakabana. Kay, listen, nagkakaayo. Marag, o di na ito na-evangelize yung lugar, wagad ma, narag ito sa box, kanunay. Di na kita kagawas, marag ito baki nga nasood sa atabay nga, di na kagawas. Apan kung musakay ta sa timba, makagawas ta. Wala ang timba. Naikagawasan. So, nagi di pa maagi. No? No, Brother Jonathan? Naadyo, Father. Naadyo yung kagawasan. No? Nga, muna nga, ang punto lang is ang unsao na ito pagtahan o paghatag po nga itong kagalingon nga ito sa Ginoo. Nga, na karong panahon na, no, kung makingon ta isip Batan-On, lisod baya, no? Lisod buhian ang kalibutan. Mm-hmm. Okay, muna nga kay muna nga mo may naghatag og kalipay. So, sa isip sa kabatanon, pero sakto ba na nga mo ang kalipay nga mo ba jud ka na ang kalipay nga gipangita nato. Which is dili kay dili man na ingon nga mulungtad nga kalipay. Kato ang masinati kun dili ang kalipay jud nga saktong kalipay nga diin nga masinati nato ang gugma sa Ginoo. So, mm-hmm. Ang lesson lang wala gina tukod kay sa modernong panahon karon ang mga ang tanan mga gibutahan ba
no, nabutahan nila bina sa social media, kaya makaingon sila, ah, i-post na ko ako ang nindot nga pagka selfie. No, para inikita sa akong mga mga friends. Uy, wow pala gigi ka dere. Wow, sexy na gigi ka dere. Oh, bali para niya, wow, bitaw no. No nga nang nalipay siya. Pero without knowing po nga sa pag-post po na niya, naapoy negative effect. Okay, naapoy ubang nga mga tao. Sabi na isip ako, isip sa lalaki nga na kayong punga. Lahi na po ang huna-huna. Ano, uban mo, pandayan mo, mag-comment-comment dayon. Oh, comment-comment dayon. Like-like dayon. Follow-follow dayon. Kaya aron nga, sunod, at nga napod na ko, unsa napod ang sunod niya nga, i-post. Wow. So, nahihin mo na noon napod nga, lain na pong agiana nga. Mm-hmm. Ang usa ka tao nga, makasa na po. It's an occasion of sin. Yeah. So, cooking area. Isod kayo. Lapad-lapad yun kayo ang cover niya ba? Yes, mabitaw nga ni anak ko, ni advice ko nga, ko sunod nga ni panitan, first Friday din. Dito pa ka ito sa imahe ni Lord niya. Sa gwapa kayo kasi mong tsuro din ni anak ko, don't forget, it's first Friday. Ano ba? Or fasting and abstinence. Parang yun, ano ba? Kanang something ba nga, mo project nga, nag-remind ka nga. We present good because we want to glorify the Lord. It's not about only for myself. No? Yeah. Nga, it's good nga, sabi sa ingon ni Lord, nga umupuasa gani ka, ayo, ikuwani mong nao nga, nga marakag ka ng kuwan nga nagpuasa. Sa to pa, you present good because you want to show to the world that you are cheerful in your life even though you suffer and there are challenges. Okay, say, wala mo na karoon, marag, atag yung dibdibo niya itong mga problema na mahugno kita, wala nga naji, mga kanang ito, o mga sakit niya, mga depression, mga panic attack, o unsa paningkuan kay, o sa hindi naman taka lingkawa sa mga pressures. Sumuna nga ang tao, vulnerable na ba? Di nga punto sa kinabuhi niya. So hinatunta nga itong mga youth, maluwas anak. Dito ra ba sa, o sa mga mission nga giaduan, taku kay percentage ang mga youth ma-depress. Grabe. May gani kay Diyo sa kapari nga, kanang sikat yung ganyan siyang kapari po ditong lugar sa Latin America, no? Sa South America. Nga, kanang gipili siya sa Ginoo ba nga sa yung pagka PE teacher iya pong gigamit yung talent dili lang sa pag-preaching but kana bang aerobics to the Lord may nagkahuman sa misa mag-aerobics siya nga, kanang religious kay ba dili kanang medyo murag sayo na yun ba kundi kanang kung lang yung kaya niya ang mga songs nindod kay praise and worship so may tabo ana after sa mass mag-aerobic sila nga magsayo unya nindot kay nga mga songs nindot kay hymns siya may mo animate siya may mo kuan maabtan ni kog usa ka oras ka pinusay mo duha pa nyo mga tao mingon pa sige pa no then maayo ang mga tao dito nga na ay mga depressive nga mga problems nya kun kay ba nya kadugayan siya sa iyang pag-give totally all out siya po na kunan sa chamber siya victim soul ba muna depressed siya for a while pero nakakawasa siya pero ipatilaw siya sa Ginoo sa unsay depression well so biya kayo kay ngano mo bintin tambal ana anti-depression oh muna nga kayo dito lugar nga pag sa kaingan jud ko nga Lord save us ani nga mga problema kay mura jud ka helpless mura jud ka what jud kay mura mo sige na lang gig focus sa imong mga sa imong kalibutan nga lisod kayo wa nya muna nga ang katong responsible freedom can help us no nga ang atong dreams ma-fulfill bitaw nga bisan pag naay opposition bisan pag naay kuan mupurso kita ba I know I'm called to do this sama nang balik na bugo sama atong actress nga napilian karon para sa Unplan daghan kayo ang agency niya ang iyang kanabang promoter niya bitaw yung ay dawat anak yung nandiyo tagkan yung kita nandiyo kung ano yung nga ayaw dawat ana pero pag tanong niya sa story siya nga no I need to be a part of this dinig niya siya kasabot ba nga I need to be a part of this hinan niya yung husband naman sa interview siya nga I need to be a part of this muto nga pag siya mo siya napilian good niya inani da yung story ta na maminaw ta sa kaluhi sa Ginoo pati nindo ta tingala siya nga ang iyang mama pagtawag niya or siya ba ito'y gitawagan sa imama,
nangutan na nga, unsa man na imong film nga gibuhat day, ano ba, and siya nga, kuha ni mama, may tungod niya itong kuha, na nang istorya niya, hilok mo na yung mama. Hilok yung mama niya po. Siya siya, ma'am, what's wrong? Ano siya ba? Ano siya nito po mama niya? Hilok siya karoon kay, inanim niya na itabo. Dito day ang mama, anak nga clinic, nga gibuhatan atong mga abortion nga, at that day, ni walk out si Abby, kadi na siya ganahan mo padayon. Unya, 10 seconds na lang, siya na katunang iyang inahan magpa-abort niya, siya mo i-abort. Ah, para, 30 years ago, ipa-abort na ito sa inahan, pero paggawas ni Abby, kani-decide si Abby, hindi na siya mo padayon ato. Nalibog saan siya, nagawas at si Abby. Naluwas niya ng actress niya, nahimu actress niya, pero ting hilak-hilak siya kay, kaya niya siyang maudi ay nga, ang iyang kunong desire to really pursue the film ba nga, iya ginimpuhaton kayo, naka-feel siya ng mission niya. That is the gift no, of mercy kay, giform na mura siya, gihimu na siya lang sa Ginoo ba nga, ikaw ang person nga, in the future. Mukuan niya, okay, kanin mo change magyod ang history ani kay, the film is really revealing everything sa industry nga mo abort kuno mga bata nga kumikan aning mga kadakop kini nga negosyo good. Imagine may nga almost quarter of the population of the world ato namin na mention no, pero ato lang balikon ba almost quarter of the population of the world are being aborted every year. Abi inud kay nga na aday na nga kung ang Ginoo nagpakabana ni sulod siya anang nga area nga pagkadelikate na kaya ano eh kaya na yun ang human choices naman na freedom naman na nga pumingon kung di ko bahala na bakit tayo mabuhat kaya yung mama decided naman gito decided na mama sa actress nga si Audrey siya yung nga decided na siyang yung pagtanaw niya nga ni Gawas nung si Abby, kay wa na siya, di na siyang padayon. Nigawas na lang po siya. Sanay, Grace, no? Ang kanang pagtubag sa kabubuton sa Ginoo ba nga. Kanaming ka, di na kong buhat, ano nga dautan mo na ini, di na kong buhaton. So, ano yung conversion bito, can also, no, kanang create ripples, no, around you ba nga. Mamove sa mga tao niya, mabarug sa sila, like St. Francis of Assisi, kato mag-convert niya. Ang una niyang follower, usabi ka, bachelor nga, dato educated unya kuan kay baka nang comfortable king kinabuhi ng pagkita ni Francis nyo yung yutong gi-invite si Francis nyo supaya nahitabo ni niya ba yun siya gi-invite niya gipatulog niya kasa sa iyong balay niya karoon naniida ito si kuan si Bernard may nga nang una niyang follower kanang sakto ba to? Bernard or Bernard? Bernard no? Bernard so si Bernard Brother Bernard kanang sumangi siya gagok-hagok aron nga i-pretend niya nga natuog na siya kay tanaw ni unsay gibuhat ni St. Francis ini magabi no kay nakadugog man siya nga kuno ko na kay si Francis buto niya yung obserbaran mo niya okay niya ba then si St. Francis sa nagpasumangi siya sa tulog-tulog aron nga ning matulog do sa mabangon na siya sa prayer may karon kay successful man si Bernard nga nagpasumangi siya nga natuog ni si karon si St. Francis ni barog na siya nagampo na siya niya ilili man siya ni kuan ni Bernard ilili man siya yung gibuhat ito sa kwarto kay gusto siya masahid mo unsa may gibuhat ani niya ay balik-balik ragyod si St. Francis sa iyang prayer ngayon siya my God and my all namalandong siya ba my God and my all yung moto na kapatouch ni Bernard gibiyaan niya tanan. Isunod siya ni St. Francis. Muna yung unang follower ni St. Francis. Nindod kaya ba, no? Anong makakuanjir ba, makabiragit sa uban kay kailangan mo sila ng tawahan na. Kailangan sila nang nagbago. Ano ito? So, nindod kaya. Daghan pa kayo mga stories nung sa conversion. Sabi na sa itong panahon karon nga, drug addicted or na-involved yun sa kuan. Kani si Abby mismo, ha? Katong sa unplanned, kaduha siya nakapa-abort. Siya mismo. Kapabot ka siya, siya mismo. Wala nga, ang pan bang, conversion bitaw. Pag kanindot niya. Karon, ang kini ang twist na po sa story, ang katong nga clinic, nahimu ng headquarters sa mga pro-lifers. What a victory. No, so, muna nga, nakikita mo, dream kita, yun, kaya nga, no,
nating sumasubok. Kato sila nga nag-rally dito. Effective ilang rally, effective ilang prayers. Although, tanawin sila ko sa mga buang dito. Uy, may labot yung kinabuhi sa ubano yun. May labot yung kinabuhi ilanin yung desisyon. Ano niya, muna, kasahin kita, kinanin kita, manggilabot. Hindi ta manggilabot, pero manggilabot. Kay, dako naman yung issue, di naman yung ingon nga, ikaw lang, kung dili, tanan nga nagbuhat ana, mapunta man sa sitwasyon nga, dihado yun sila sa ilang kinabuhi kay, astilan, matod palagi, di nyo juga kalimot, nga doon na din kay bata nga gisabak. Nya imong gipatay. Di juga kalimot ana. Mm. Unay mo hand nila. Yes, Brother Amen. Chris. Sa lipatang padayon pa na ito ng paminawan ang Usa ka Marian sang O Mary of Graces. Katong awit nga O Mary of Graces. Nindot kay, tayo. Diha ni Mama Mary Father ang challenges, ang itong mga challenges wala rin na. No? Wala rin yun sa tinood lang. Kana itong pagdangob ni Mama Mary, makonektanan, mabaliktanan. Mm. Murabag ka itong amahan nga niingon nga, uy, hatag ang iyong sing-sing, ihatag ang iyong sapatos. Nya, nya, kuwan na, kataya itong kuwan. Katong nilaming nga kuwan. Or, dili-dili nilaming. Fatten. Gipatan. Gipatambog ito. Oh. Patambog nga ka para sa mga festivities. Mm-hmm. So, sabot nga, kanang, grabe, balik tanan mo, no? Kanang, si Mary Magdalene gani, nabalik gani ang iyong innocence. Mm-hmm. Not kanang physical, but the innocence of the soul. So, bisan pag kanang, dagan mga babae karon nung nawadaan na silang virginity, asa gani mga lalaki po nung wala na ang virginity, ano ba, no? So, sa'yo, mura magunang makadiscarried sa uban bangala, wala na ko'y kuan kay dili na ko, ano ba, no, naiuban mo,
muting sila less of themselves kay agi kay na expose sila sa mga sayop, mga inana nga butang. So supposedly dili gyud ang taka nga naman through the grace of our Lord no we can recover. No rin ang sa misa Father no nang nahimduman gani bang kano mang and with your spirit ang tubag kay di has a spirit ba bisag sa atong lawas dili na ta kuan with the Lord in the spirit ba? That's true kay pwede man ta nag struggle nga murag physically murag wa nang ta diha or kanang wa na kayta kanang dry na kayta ba pero sa spirit na to there is a way to bring up no something that could affect our whole being through the spirit. O na nga, umupray ka, come Holy Spirit, mausab yun. Mausab yun ang sitwasyon. Nya, Fran, namtay, duha ka klase nga freedom. Unsa man nga freedom? Ang duha ka klase siguro nga freedom nga pwede na ito may discuss is relative freedom and absolute freedom. Wala magitasing makita ang absolute freedom diri sa kalibutan. Absolute freedom can only be gained in prayer and of course, kung naa ka na sa langit, siyempre freedom. So absolute freedom. So relatively, relative freedom is relational. I mean, kung relative freedom sa akong kagulingon in relation to other people. Mm-hmm. So we can only have the relative freedom. Kaya kinanglan na to ang justice, di ba? May boundary. Correct. I'm free to do whatever I can in this in a certain measure. Outside that, di na ako free to do something. Kay matapakan ko na ang kuan. So man ang nguwa kag butang dili mo ha. So di ka free na. So freedom in relation to myself and freedom in relation to others. So relational, relative. Sakto ba ko, Father? Basing karong kong lahi na akong ako. Ako ginamino ni Marlon. Gusto kong masayod. Nandumduman ka itong sa Ebanghelyo ganitong gitawag ni Lord itong Batan-On nga mayaman. Gitanaw siya ni Lord with love, no? With love. Lindo. So, ang freedom, kay ang usually, ang mga Batan-On nato karon nangita og freedom, i-express nila ang freedom through sa media gani, no? Ang atong media gani, gusto nila i-appreciate sila. Okay, usually sa balay, ang makita sa atong mga, sa household is puro negative. Negative, badlong. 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 Pero ang pagbadlong nito, wala nila gitanaw as positive. Oh, correct. Dili man kabadlongon, kung ang imong gihimo ay maayo man. Mabadlong baka, nindot imong gihimo, nag-drawing ka diha, no? Naghihimo ni mo ang tanan nga household chores ni mo, tapos naghihimo ka sa assignment niyo, badlungon ba ka, anak? Daigon pa nung ka? Daigon pa ka. Oh. Mauna nga, kung badlungon ka, see it in a negative eye, ay in a positive eyes, na para na sa imong kaayuhan. At the same time, ang Ginoo mo, hatag ni mo ang mga sufferings because God wanted you to be in line with what He wants you to be. So kung ako halimbawa naghimo ko og di maayo nga wala si may nakakita, ang Ginoo muhatag og suffering nga makaparemind sa nako nga oy dili na maayo. That's true. That's what you know. So there is always, I mean, free ako maghimo pero kuan. Ang scriptures ba nga God chastises whom He loves. Mo nang musilot siya. Love niya ang tao para nga dili malayo, dili mawala sa sakto nga pagsabot unsa gyud ang kinabuhi. Yes. Ano. So love dira gihapon sa love mag surround ang atong freedom. Because of how this kanang tawag nito yung false yung pakiramdam mo na feeling satisfaction. Oh, satisfaction nga gusto mo ma-fulfill ang imong desire na to be praised, to be liked, to be, you know, dira na maghihapon makita ang peer pressure. Na I wanted to be appreciated by my peer. I wanted to be appreciated by my kaka. Masabton manggug ka. Masabton ka sa imong mga ka birds, mga ka kuan ano. Kagaming, murag mo sila may makasabot ni mo, murag
gato ng mga parents o relatives mo din ay nang kasabot mo rin. Dito kagisabot nila niya ang problema ani kay ang pagsabot nila ni mo kay lahi dili for goodness, for freedom, for for greater freedom, kundi for losing your freedom. So, balik ko na nga, ang atong freedom there is only a relative freedom. Na there is certain boundary nga dapat kong mabantayan. Aron akong freedom is ma-fulfill, I mean, ma-practice na ako in a positive way. Kaya kung di ko na mabantayan ang akong freedom, bisan pa ako lang mag-isa, ma-violate na ko ang akong pero freedom. Pero mag-connect ganun sa happiness. Kaya nga no, kaya ang tao, nga nung watch out sa animuta, gusto siya malipay. Wala nga, so na ito mga buta nga dili kayo angay unta sa Batan-On, pero yun siya malipay, magugumubuhat ko, ano? Muna nga, kana na lang yun akong kalipay. Sa gabi na kayo, naka-online pa yapon. So, evil thing is in the practice of good. Medyo law-law ni kay. sige, patayan pa, ikaw lang ka. In the practice of good, no? Okay. So, lami ni siya. For example, katong sugar. I mean mga dessert no. Lami gina siya. Sige ka ba? Okay ba? Pero ang effect ana is diabetes. Diabetes. So kung imong tanaw, kung imong i-practice ang imong true freedom in that. Uh-huh. So free ka aw si mukha alko gamay kay kuan gay. Akong ibantayan akong health. Oh, hindi mo lapas. Hindi mo lapas sa morning boundary. So freedom mo is practiced. At the same time, sige tag Facebook na dapat ang atong Facebook halimbawa after 9 lang, 9 o'clock, no? So maglapas na ta 9 o'clock ana. So ang atong kagalingon mo suffer pod. Kung maglapas na ta, dapat may ara ta nga mga boundary na dapat din ato lapasan. Kay kung malapas ta gani, atong freedom is no longer practiced in a positive way. Na abuse of freedom. So kung tanaw na to ang atong ang freedom is sabi nga ni Brother Jonathan is very broad, no, hindi na to ni ma-discuss na one by one. Na to portion niya to. Pero makita pud na to Father ang kanang ang freedom ba sa katong sa annunciation gani ni Mama Mary. Si Mama Mary gyud ang example ani nga. Oh yes. Free ba yung ta siya free nga not siya, to say, choose. No. Oh, ano yes or no. Free sa siya may ngano. Unya na lang ay sa karon ano ba? Pwede niya i-delay ang katong invitation. Kaya mayroon siya ang bata pa, mangko. Pwede ka nang hinig ka. Bata pa ko pangandoy siya. Oo, sabi ito. Lagi kayo. Say, nabi ba nang gitawag yun sa religious life, sa priestly life niya? Mayingon sa ba nga, di lang sa kumukuhan, ano, di pa ko ready. Sayang ba no? Or katong uban nga, sa gitawag na sa communion, mayingon nga, ay, mamili, jugog ka ng kuan, kana kung sagdato basta buutan bahalang dato basta buutan ay nako muna nga di na lang magminyo noon tingo pa na wa na ginaminyo noon kay pilian kayo ano ba no so kinahanglan sensitive ta sa providence sa Ginoo mao kay kana ihatag na sa Ginoo kay mo ba na nga tawag muna ang kon bitaw discernment anang vocation. First good nga point, providence. Magyod, unsay providensya sa Ginoo ni mo nga napunta ka or gidapit ka ni Ana. So pag nakita gini mo nga mo na providence sa Ginoo, sunda gina. Kaya naa diya tanan ng the bests. Ayan, fall ni Lord. Gawa sa, kuan, gawa sa happiness, Brother Marlon, mo ato magyod na sa love. Kay, sa love. Kay, ang love mo magyod ang kanang which is satisfying kaysa tao ba? Mananana sa si Pope Francis speaking of love, no? Inindot siya ganyan si Pope mo, kung ano eh. Sa yung dialogue sa mga youth, ningon siya ba? Nga, choose si, dilidaya ningon siya nga, is it a little dangerous to speak to young people about love? Ano ba, no? He answered his own question saying, it is not dangerous because young people know very well when there is true love. And for this reason, we have the courage to speak about love. Ano, ningin siya. Love is life. So, kinabuhi.
ang gugma kinabuhi. For Pope Francis, love is not a profession. Dili siya ingon nga, okay, kay nakasaad man ko nga kuan, gugmaunti ka. But it is, nindot kayo ba? It's not just a profession. In life, we must always put love in first place, but real love. Love's greatest enemy is the double life. No, apigin mo yung mga pari, ani kay, suko kasi Pope Francis, I mean, kuan ka siya anak ba? Kanang strong ka siya anang, ang pari bito mag-double life, nga sa immoral life, dali siya, niya, napot siya yung hidden agenda ba, no? No, kuan ka si Pope Francis, ana. Then, maupot sa batan, hindi siya ta pwede nga. Pag nakasimbahan, serve kasimbahan niya. Pag abot mo sa gawas, oh, grabe sa gay kag mga gimmick. No, grabe sa gay kag mga gimmick-gimmick, mga susuri nga, uy, klaro ba no? Ah, muna nga. Kailangan lang, dili, chupo din yung ana, unta. So, it is about not making your life double. No, love does not allow for half measures. All or nothing. Love must be sincere, open, and brave. Jesus speaks of a man who sold everything he owned in order to buy a precious pearl of great value. This is love, to sell everything. Selling everything for one thing alone. Think carefully about love. Think about it seriously. Do not be afraid to think about love, but about the love that takes risks. Faithful love. Think about fruitful love. Take a risk on love. So, mukuhan kita sa risko sa pagigugma. Mutahan kita sa itong kaugalingon. Kung gusto kita mahigugma. Kalimtan yun na ito. Manabiyaan yun. Mananianab ito ang Genesis pa na nga. A man and a woman will leave his family in order to be together. So, diya, itudloan kita how to really risk ourselves for love. Muna nga, ang usaka kanang gitawag sa religious o sa priestly vocation, biyaan ganyan yung pamilya, biyaan ganyan yung mga dreams nga kalibutanon, musuhod ka siya dito sa kanang plano sa Ginoo. O sama po sa mga gitawag sa kaminyo, hindi ba biyatanan nga ganahan maminyo, pero pagkasabot nilang para yung kuminyo, gidawat ganila ilang bukasyon. Kay, gitawag siya ko sa kaminyo, okay. Mga manigidalit sa kinuuna ko, yun na ni mga sitwasyon, sama sa story ni Brother Henry, Brother Henry nga, ako magigagit, ano ba dun? Yeah, karun, okay kayo yung life nila, they can really adjust, and they're serving the Lord, no? Ma'am, kita na ito ba nga, lain-lain ang pumaagi, bitaw, dili giling nun nga ka ng ikaw ay magbuotanan, kung dili, na ay guidance, na ay providence, nga mulid ni mo, ana, and that, speaking about love, nung di kita tamahadlok mo diman sa mga batanon nga gusto kag love nga kanang tinuod jud ka nga mutubo, mulambo, ano, drebe, uban ako be, mag-adoration to Blessed Sacrament. No, ano be, uban ta, mag-vigil ta tala. Uban ta, drebe, mag-kwanta ka nang atuto sa mga kabus, mag-serve ta dito tala. Katong ginuka, tutong liguon niya, sama ni St. Francis Xavier. Imnon ang tubig. Imnon pa ang tubig nga giligo sa sanglahon. Just to prove na I really love this person, ano? Ah, grabe, iha. Okay, mama, miha. Oh, ano, nanagin kakuha ng sama ni Mother Teresa of Calcutta ba nga? Nabot sa siya ng appoint nga. Iyag yung gi-con nga. Wala, yun siya'y atrasan nga. Kabaho, kaluod, kakuhan, wajud. Mawapot to si St. Camillus de Lelis. Inato po siya. Muna, ang heart niya, no? Nindot kayo itong pag-agi dali. Makakonjig ka mo, makakonjig ka nga, wow, Lord, kani mga tawhan na makasasala, biyapag ay ito si St. Camillus de Lelis. Pero ang yung conversion kay hindi sa kaayo. Wala nga, ang mga batanon karon gitawag yun na si Ginoo. Okay, namagit tayo mga lapses, namagit tayo mga, mga failures. Siguro gamay ra kayo ang uban nga, huwag yun agi anak. Kaya namboy mga santos yun nga, huwag yun sila yung mga lapses, ano, mga butanga ba. Sama ni St. Usa sa mga patron sa youth, si St. Aloysius Gonzaga, nga 5 years old pa lang ganing, naglatos na siyang kaugalingon, parang nga dili siya makasala. O naghalad na siya parang ang uban maluwas. 5 years old pa lang. Grabe ha.
niya kita sa anong 5 years old wala na gahin kay ko. Mana na wakak na kaya ano lisod man nga daghan kita i-repair for kung inana ba man reparation is a chance is an option nga kana mabuhi sa tanya ang love ni Lord mo bubu sa kayo mo ta ni Saint Mary Magdalene nga sa to there is greater love because much is forgiven no in that person di ba so mas ma-provoke ta to love more because we have received more mercy from the Lord so inatpan ta no nga ang mga naminaw na to karon nga kon dili sila mo ingon nga ako manggod ang ako magumpas bati manggod kayang mo nang diri ra gyud kukutob ana dili mo na moy kon the more you know on na imong pas bati the more you know ng Ginoo magandam nimo ug mas lami pa jud kayo nga kinabuhi aron tungbangan to imong past aron nga ma-elevate jud kapag ayo nga ang aya na din kamukabot sa langit dili ingon nga okay, kung anong kadiri lang ka ha, dito lang ka napita, second class na ka, third class na ka ha, nakailabot aning first class nga opportunity, wala na, closed na ni, dili ganoon ang Ginoo. Kung ipakita ni mo, pakita ni mo, the more po ng Ginoo mo, sige, sige dong, gusto dyan kang mas dool dong, diri, diri, duli ka. Mabito to sa St. Veronica Giuliani, niya na bito si Lord nga, unsa man, gusto dyan ka mo antos sa tanan ng hongi antos. Nanag, so, yes, Lord, so ako ginagipangayon ni mo, Lord, kapila na Diyo ko na ngayon ni mo, anak. Tagain ako, Lord. Siya nga, tinood Diyo ka, anak, gigiprovoke po siya ni Lord, mga, unsa man, Diyo ka mo kuhan, willing Diyo ka. And so, yes, Lord. Dire, kini, ihatag ko ni mo. Ang ihatag niya kay, ang krus man, kipapasan niya, ang krus niya, kipasan ni Lord niya, katudi ay kay, Allah. Amen, Father. Nyo, wana gito egong panahon. Alert na gud. Amen. Yes, Father. Parting messages na siguro. Oh, to be continued dito. To be continued dito. Ito ang kuhan ka sentro ni Kajuliani. Sige, sige. Patayin na lang ta next. Nyo, wana gito egong panahon, Father. Salamat kita kay uban na to, no? Si Brother Marlon o si Brother Jonathan. Nung yan yung pagkaubon si Sister Jerica, no, that kasi yung name. Nung ni tampo gid sila ani ato ang programa karon out nga. Amen. Padayon sila nga mo abay nato na kay duol na kayo ang National Youth Day. Pila na lang ka weeks, 2 weeks two na weeks lang. 2 weeks to no? go. Yes, 2 yes. weeks na lang. So, yay. Amen. Yes. Ato na lang pasalamatan nato mga avid listeners nga naminaw sila tag sa kapanimalay labay na sa dagas sa Manila do magiti buhol kami gingihulngan ang mga Marian groups sa Leluan ug Lapu-Lapu ipangulo ni Brother Andy ang Lasinas family Gambawas family ug sa asa pa mangani na maabot ni atong Sibia unya sa mga nagtanaw sa live streaming daghan kaayong salamat pasalamatan po nato sa Father ang mga tawo naghatag og kinabuhi ning atong programa kaban ni Sister Karen. Thank you, Brother Chris. Ako musbon sila ni Sister Selena Arakang na nabining sa CVCCO ang GCV Wood product ng ipragyan ni Brother GC Marababa ng family. Sila tatay nuling nanay Oping, sila tatay GC Algarbis o nanay Rimi Algarbis. Ang cars kitiring nila Kuya Ellen na Timaritis, ang Rafael Sinining family, ang Alboro family, ang GT Cosmetics sa ipragyan ni Tita Nora Salvanian family, ang Kabawag family ng Tagalapu-Lapu. Uglabi na gayon sa mga anonymous sponsors. Ako musbon, dagat salamat. God bless as of God reward. Thank you so much, Sister Karen. Kini wang-wang na ginang imuhang cellphone. Oh, niya. Dako kinasingkasing nga pasalamat sa atong station manager, Father Bobby Ibiza SVD, sa atong assistant station manager, Father Philmer Phil SVD, sa atong technician, Brother you. Joseph. Nahinawad kami nga sa sunod Sabado, mag-uban-uban kapag kita sa paghimaya o paghatag pasidungog sa mga nga berhen. Sa gihapon, kining ubos nga lagat sa kahinginan, Brother Casanto Camacho, inubanan ni Father Luigi Martinez. Oh, taposan na to, Father, ang atong programa sa usa ka pagampuuban kanimo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession, was left unaided. Inspired with this confidence, we fly unto you, O Virgin of Virgins, our Mother. To you do we come, before you we stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word Incarnate, despise not our petitions, but in your mercy, hear and answer us. Amen. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Mary, Star of Evangelization, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless and Ave Maria.